Kini si San Juan nga apostol o ebanghelista, lahi siya presentasyon ni Kristo sa iyang pagsangyaw. Kay ang kasagaran sa mga evangelists, nagsugod sila pagsangyaw sa dihang si Kristo na tao na. Pero si San Juan, iyang gisugdan pagsangyaw nga si Kristo mao ang Pulong ug ang Pulong, sa wala pay nabuhat bisan unsa, kauban na sa Dios didto sa langit. So ang kanabang sinugdanan sa iyang pagsangyaw, iya gyung gi-connect didto sa langit. Unya, tungod aning iyang pagpresentar nga si Kristo mao ang matuod nga Dios nga nagpakatao, nalig-on ang atong pagtuo nga ang Ginoo mismo nahimo gid siyang modelo unsaon pagpuyo isip tinuod nga tao, unya unsaon sad pagbalik og sakas langit nga anak nas Ginoo. Gilingya imong tupad, ingna, gusto ka mo sakas langit nga anak sa Ginoo? Kay daghan nato nagtan-aw ra sad sa atong kaugalingon nga anak tas tao, magsugod ra sa tag kana ganing subay, kinsay akong lolo, kinsay akong mama, unsay ilang mga kinaiya, mao ni nga mao sad ni akong kinaiya, kay ang akong mama ingon ani, ang akong papa ingon ani, ang akong lolo ingon ani, mao nang naingon ani sad ko. Pero di ta kaabot nga kita di ang tanan gikan gitas Ginoo, nga sa wala pay nabuhat bisan unsa, kitang tanan naa na ta sa hunahuna og kasing-kasing sa Ginoo ug iya tang gibuhat out of love. Ana nya giubanan sad ta niya dinhi sa kalibutan. Mao na nga si Kristo, iyang gihimong konkreto ang iyang presensya pinaagi sa atong pito ka sakramento. Kaning pito ka sakramento mao ni ang makapahimo natong liwat sa Ginoo. Dili igo ang pagsigig basa aning ebanghelyo, siging pamalandong anang Pulong sa Ginoo, makapasuod man anato sa Ginoo. Pero ang sakramento mao gyud gitawag og transforming power nga ang atong nature nga dili makita mahimong sama sa nature ni Kristo mismo. Mao na inig bunyag nato, first sacrament, mahimo dayon tang anak sa Ginoo, wa nay sala. Oh, di ba? Nindot kay na. Nya giunsa man pagpuyo ni Kristo ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, mao say atong paagis pagpuyo. Unsa man ang iyang gibuhat? Nipalayo ba siya sa mga tao o nipaduol? Tubag. Niingon ba siya, "Limpyo na kaayo ko, kinahanglan di jud ko mahugawan, mao nang dili ko mutipon sa kanang mga makasasala"? Ang mga Hudiyo sa panahon ni Kristo, ingon ana sila, "Di mi makigtipon anang mga tax collectors, di mi makigtipon anang mga palahubog, kanang mga prostitutes, kanang mga kana ganing sa pananguban, mga naay sanla, di mi makigtipon ana kay batak mataptan mis kahugaw." Mura bag ang fear sa mga Hudiyo sa una nga kung muduol mi, mataptan mi. Kuha mo o bisag kita kanang COVID o butangig mask, kay kung mopaduol ka nang naay COVID, inig ubo ana, tapot na nimo, patay sa ka. So palayo gikan anang mga mananakod, palayo gikan anang mga hugaw. Mao na moipli kitang naihugaw, hi kahugaw mana, ipli ta. Pero si Kristo, unsa may iyang gibuhat pag-ari niya sa kalibutan? Iyang gipamatud-an nga motipon kos mga makasasala, dili aron mahimo kong makasasala, kung dili aron akong paningkamutan nga maluwas og mabag-o ang mga makasasala. Ug mao ni ang misteryo sa kaluwasan. The Savior united himself with the sinners to save them. Kita duna tay kinaiya sa pagka-Puritan. Mao nang ang asawa, kung mangabit ang bana, iya dayong buwagan. Kay mataptan kos imong kagaw. Ana, ana. Kung ang asawa mangabit, palayason bana kay mataptan kos imong kagaw. Ang anak magbinuang, usahay ang ginikanan, palayason ang anak, gapakauwaw kas atong pamilya. Ah, di ba? Naa ta nang kinaiya, ha? Hilingay mong tupad. Ing na makighiusa kas mga adik. Ing na ba? Ing na makighiusa kas mga adik. Oh. Wow. Pero si Kristo nitipon aning mga tawhana, ug wa ra siya motipon aning mga tawhana, gidawat niya unsay buhaton aning mga tawhana ngadto kaniya. Pagtipon niya sa mga makasasala, labi na gitong mga leader sa mga Hudiyo, nitipon siya didto, nakig-istorya siya, misulti siya sa kamatuoran, nangasuko sila ug siya gipatay nila. Nisukol bas Kristo? Nisukol? Wow, eh. Na atong ebanghelyo ay si Kristo gilubong didto sa lubnganan. Nakigtipon si Kristo dili lang sa mga buhi, hastas mga patay. Ang Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi, ang Ginoo nga dili mamatay, mitipon sa mga patay didto sa lubnganan. Unsa naman sa itumong ni Kristo? Aron ipamatuod nako ninyo nga kining mga patay pwede ra gyud mabuhi. Ug mao na ni ang atong gitawag og Christian faith, Christian hope, nga inig humagkamatay mabuhi ra gyud ta. Oh. Kamong mga tiwasonon, ay mo kabalaka. Mabuhi ra mo. Ana. Mao bitaw nang naa dinhi magpa-blessing nako, moingon di, "Pader, pre-ovary ko, pader, kay naa bi ako stage 4." Nako, ayaw kahadlok. Ay jud kahadlok. Kay mamatay ra ka. Pero mabuhi kag balik. Ayaw hunong diha sa kamatayon nga maglikay. Kana bang mulikay kita sa kamatayon? "Ay, ayaw, di ko ana." Ayaw. So diha sa kamatayon, so diha sa lubnganan kay mabuhi ra ta. Oh, na siya. Giling niya imong tupad. Lingi aba, ing na sugod karon manod na tas lubnganan, ha. Ing na. Manod na tas lubnganan. Di na ta mahadlok anang lubnganan. Hadlokan man kay ta. Mao na ang resulta, naggubat na ta. Naggubat, nag-away, nagbinungulay, kay di ko gustong dad-on ko nimo sa imong kinabuhi. Mo resist ko kay dad-on ko nimo sa imong kinabuhi, matakdan ko nimo. No. Ang lapok di gid na kapenetrate sa bulawan. Mao nang dunay dramas una, DYHP. Bato? Bulawan sa Lapok. Oh, di ba? Sige kog yampungad anay kana sila tiban sa una. Sige ko nagpaminaw. Ah, namatay naman to, no? Django Bacos ba to siya? Oh, karos Goliath. Oh, Goliath kaga ka kay tingog. Ganahan sa kay kuminaw na niya. Daghan man ilang mga drama-drama. Una. Oh. Pero di gyud katapot ang lapok sa bulawan. Ang bulawan magpabiling bulawan bisag imo pa nang ihumol des lapok. Mataptan gani kas lapok sa ato pa lapok sad ka. Tanawa ng lapok nga kami sa una maghimo mamig ka ng julin-julin nga wala gyud kapalit anang julin nga kana gyung baligya. Ah, kanang lapok among linginon magsige mi og duwa. Inig-uwan matipon gani na ngadtos gawas anang mga yuta, maigos tubig, ang mahimo sa na siyang lapok. Sa ato pa ang mataptan sa lapok kana rasang. Lapok. Mao bitaw na moingon ko, usa ka inahan, suko kay siya siyang anak, or usa ka anak, suko kay siya siyang inahan. Unsa may akong isulti? Pagbantay kay liwat sa diay kaniya. Oh, ug masuko ka, pareha di mong duha. Kung nasuko kas iyang kayawanon, naa sad kay yawa. Kay unsa may i-trigger sa yawa? Ang yawa ra sad nga naa nimo. Kanang imong garbo, sawayon ka, masuko ka. Sa ato pa, garbohon sa ka. Tanawa si Kristo nga gisaway, wa ra. Gilud-an ang naong, wa ra. Gitamparos, gikulata, wa ra. Kay nga naman, ngano di man siya masuko? Kay wa man siya yawa sa kasuko. Diha suod niya. Eh, ana ang imong tupad, babe. Tamparos ka usagi. Ready? Di gani masuko. Ingna din, congratulations, wa kayawa. Nabte niingon ako, "Pader, ako ning ipadeliveran sa akong bana kay musakit, mukalit lag kasuko, bisag way sinugdanan." Na kung ano man na, siya ambot lang. Doon na gini siya, natakdan gini siya giyawa. Nako, unsa may imong gibati? Siya, "Maulagi, pader, hapit kada adlaw may mag-away kay masuko masako." Nako, ah, pareha mong duha. Nganong ang imo ramang bana imong ipadeliverance, naa man sa di kay yawa. Siya nga, "Wa, pader, uy." Ingon ako, og di, og inigyawa na niya, kana mukalit lang siya kasuko nga way sinugdanan, unya masuko sad ka, di sa ato pa naa sa kayawa. Ah, pareha gud anang kana bang naamoy posporo bang? Kani kani aning kandila. Inigkadlit nato sa posporo nya atong iana diya, musiga siya dili? Ngano man? Kay nasa na siya kayo diha. Wa pa lang musiga kay wa dagkote. Pero imong dagkotan musiga. Pero tubig pa na akong gibutang diha, mahurot na lang ng palihos posporo siging dagkot, di gina musiga kay ngano man, wa may gas. Wa may lana nga kanang gitawag natog fire sana conductor. Tubig di man na mo silaob, adi gina mo siga. Mao na si San Juan naliwat sa Mahal nga Birhen Maria. Ang Mahal nga Birhen Maria, ang sud sa iyang kasing-kasing mao ra gyud ang Ginoo. Bisan ang iyang anak gipatay sa iyang atubangan, wa siya masuko kay naa niya ang gugma, naa niya ang pagpaubos, naa niya ang pagpasaylo, naa niya ang kaaghop sa kasing-kasing, naa niya ang kaluoy para sa mga makasasala. Na karon kining declaration sa Pope, gubot kay tanan, hasta akong homily nga akong gi-explain, daghan kay comment nga kana bang mga reactions ba nga negative o positive. Ang kanang positive tingali nakasabot, pero kanang mga negative, di lang gustong mosabot usahay or daghan yung yawa diya sa ilang kasing-kasing nga dali kay mo react. Ako sad naa sad ko ana. Mo na gakinahanglan tag pagpalawom sa atong pag-ilas Ginoo. Ang Ginoo gikas langit, nanaog dinhi sa yuta, nitipo natong mga makasasala, nilunang sa atong mga kasalanan, pero wa siya mausab, nagpabiling Ginoo ug nisud pagid sa atong kamatayon ug lubnganan, apan paghuman ana mibangon siya nga madaugon ug gida niya sa langit kadtong gusto sang mukuyog niya. Ug kinsa may gustong mukuyog niya? Ang mga tao rasad nga kamaong mohigugmas mga makasasala, kamaong magpakamatay para sa mga makasasala ug dili mahadlok mosud sa lubnganan sama sa mga apostoles, sama sa mga martyrs, sama sa mga santos. Wa mahadlok sa lubnganan, ngano man, lig-on ang ilang paglaom sama ni Kristo nga inigsud sa lubnganan, mamangon ta ug adto na tas langit nga wa nay katapusang kalipay. Ug kung mao na ni atong puy-an, makabaton og kalinaw ang kalibutan, makabaton og kausbawan ang kalibutan. Di naman ta mahadlok manghatag kay di naman sa ta mahadlok mamatay, di naman ta mahadlok. Mo welcome sa mga tao sa atong Pinoy-anan kay wa naman sa tay gipanagan-an. Dili na ta maghimo aning mga tag-as kay mga koral og mga kanabang pag salikway sa mga tao nga atong gitan-aw nga hulga kuno sa atong kinabuhi. Sama ni Kristo, gidawat niya ang nitamparos, niluwa, nilarot siyang bungot, milatigo og milansang niya sa krus. Ug mao ni ang gisangyaw sa mga apostoles, pulong ug buhat. Gidawat sa mga apostoles ang mga pakauwaw kani si San Juan, gipriso ni kuyog ni San Pedro, gipanglatos sila didto, paghumaglatos gibuhian na nag-awit sila sa kalipay tungod kay nakaambit sa kasakit ug pag-antos ni Kristo. Pagkanindota kina iyaha. Kanabang kulataho na kas imong bana niya, mingon ka, "Salamat, Ginoo, nakaambit ko sa mga tamparos nga imong nadawat." Kanabang kuhaan ka sa tanan sa kawatan og sa imong silingan hasta imong balay kuhaon, moingon ka, "Salamat, Ginoo, nakaambit ko sa dihang gilangkatan ka sa imong sapot o gihubuan o gilatigo." Nangamingaw man mo. Pero mas nindot ng dili talangkatan pero kita'y mulangkat sa atong attachment sa mga butang sa kalibutan. Langkatan ang imong gugmas kwarta, ipamalit na lang slots, ipanghatag na lang na ngadtos mga kabos, langkatan na daan. Ayaw huwata nga kawato nas kawatan. Langkata ang imong gugma ng imong balay, pasudla ang mga way balay. Ayaw huwata nga maglinog usa nya mangliki na ng imong simento una pa kamubiya sa imong balay. Langkata ng imong gugma anang imong kinabuhi nga hadlok kay kang mo higugmas mga taong buangon. Ayaw huwata nga mamatay ka ug pugso na ka pagsod anang ngitngit nga lubnganan ug pagsod anang kalayo nga way katapusan. Man mo'y tingog, wa man gani mo ingon, ay oh, bitaw no, praise the Lord. Sige na, manindog na ta.